Check this out, mga kabings. Basa. Okay, so for today's mga kabingka, magbuhat na po kong kanta para sa inyo mga kabingka, katong lansang nga taya. Check this out. Here we go. Be, mansok. Litay. Okay. Lansang na taya. Delikado. Lansang na taya. Delikado. Ayaw kumpiyansahi ang kanang lansang nga. Kung matanok good mo ana, ayaw gyud na kumpiyansahi kay basig duga dili na ka maabtan og sunod tuig kung ma-infeksyon basig imong birthday mabalhin sa Nobyembre didto na mauna na kung ma-infeksyon na jud na busa ingon daw sila ang lansang daw nga taya layo ran na sa tinai ingon nila pa dugo-dugon unya hugasan lang daw ana hoy daghan na hitabo jud in ana tama pud na nga hugasan pagawasan og dugo pero jud na pa injection ni patusok og anti-tetanus dito sa nga center ayaw jud na kumpiyansahi kanang lansang nga taya delikado lansang na taya delikado na ako'y kaidang hamugiro ingon da siya nga layo ra sa tinai ni tambag jud ko sa iya ni ingon ko nga pa injection dito sa center kay base yun nya jud ka muburot jud nang nga gitaya nga infeksyon nga lansang nga taya lansang yun sa natusukan sa iyang tiil unya kay wala siya naminaw igo ra niya gipabukalan ang lansang upati iyang tiil pero ni grabe ni kuyanap pero ang ending na anghing na siya mao ganito ang akong giingon ang iyang birthday na balhin og Nobyembre pizza dos busa ayaw kumpiyansahi kung naagani nga mahitabo nga matusok ni ka anang mga butang nga busa adto na lang gyud no pa injection og anti-tetanus para dili jud ka mabalhin ang imong birthday dito sa pizza 2 sa Nobyembre. Break it down.